Gipalipayon sa Mandaue City Council ang mga atleta nga nakahipos og medalya sa padayon nga South Asian Games sa mosyon ni Konsyal Malin Cortez Safra giilang natampo sa Mandauehanon nga si Metodio Sueco og ang mga kaubanan. Nakahakot si Sueco og usa ka sundao og sakop sa Philippine Air Force ug usa ka gold medal sa sipak takraw Hope event. Gikalipay sa konseho ang dungog nga nahatag sa mga Mandauehanon gawas kang Sueco. May laing Mandauehanon pang nakakampiyon usab sa billiard sa SEA Games ang gikatakda nilang ilhon samtang gibutyag sa mga opisyales sa syudad. Susihon pa nila kung mohatag ba og financial reward ang mga Mandauehanon sa mga Mandauehanon nga nakahakot og medalya sa prestigyosong sporting event. Na ako nun ay ordinance ana, basta ingon na ng national events may yun ana na ay so i-check pa na ako nun na. Mga Mandauehanons good. Mandauehanons good nga nag-bring of pride sa city. So kana SEA Games, Olympics. So dako kay Garbos Mandawi. Kay pure Mandauehanon yun na, Sueco.